Ginoong Diyos, kaluyana ang imong lungsod, tungod sa imong gugma nga walay sukod. Ang mga utang-uganga mong kalapasan, mintaon papasa ugayaw hinumdumi. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Maigsuon, padayon tang magampo nining misa, dinhi nining maong misa alang sa kaayuhan sa tanang nga sakit karon sa COVID-19. Labi na gyud ang atong talahorong Arsobispo sa Sugbo, Jose Espalma, og si Bishop Emeritus, Auxiliary Emeritus Ranyula. Naaron sila sa ospital pero they are getting better na according sa report sa atong Archdiocese. Iyan po nato ang tanang mga kaparian o uban pang mga nangasakit sa COVID nga makarecover unta dayon. Ato usang iyampo og pasalamatan ang Ginoo tungod sa atong mga benefactors and donors nga nagsigi og tabang nato dinhi, labi na gyud ron ang namalit sa atong hope and opportunity slots nga tagaan gyud sila og daghang grasya. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalan kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo, sudo nga ang imong banay pinaagi sa paglimpyo sa among mga kasing-kasing diha sa paglikay namo sa mga pagpatuyang sa lawas. Himua nga mudilaab kami sa gugma kanimo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Kay ingon nga ang ulan ug ang yelo mga hulog gikan sa langit ug dili na mobalik didto kun dili mopatubig hinuon sa yuta aron manurok ang mga tanong niini ug kahatagag binhi ang mga magpupugas ug pagkaon ang mga tawo. Ang akong mga pulong usab dili mobali kanako nga kawang lamang hinunua tumano niini ang akong tuyo ug mulampos gayud kini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Diyos magluwas sa mga matarong,
gikan sa tanan nilang mga kagulanan. Ang Diyos magluwas sa mga matarong, gikan sa tanan nilang mga kagulanan. Himayang Ginoo, uban ka nako, atong ibayaw ang iyang ngalan. Gipangita ko ang Ginoo, o giya kong gitubag, o giluwas ako sa tanan kong mga gikahadlukan. Ang Diyos magluwas sa mga matarong, gikan sa tanan nilang mga kagulanan. Tan-awa siya ron mo sa nagkamo sa kalipay, ug ang inyong mga naong dili man lipagong sa kaulaw. Sa pagsangpit sa nagantos nga tao, namati ang Ginoo, ug sa iyang kagulanan giluwas siya. Ang Diyos magluwas sa mga matarong, gikan sa tanan nilang mga kagulanan. Ang Ginoo nagatanaw sa matarong, ug namati sa ilang mga dangoy-ngoy. Ang Ginoo miarong sa mga dautan, aron dili sila mainumduman sa yuta. Ang Diyos magluwas sa mga matarong, gikan sa tanan nilang mga kagulanan. Ang mga pulong mo, O Ginoo, magligon unta sa mong pagtuo, ug agaka kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaw sa kanin. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, sa inyong pag-ampo ayaw daghana ang inyong mga pulong, ingon sa gibuhat sa mga pagano nga naghuna-huna nga dunggon sila tungod sa taas nilang pag-ampo. Ayaw panig-ingon kanila kay ang inyong amahan nahibalo ng daan sa inyong gikinahanglan, bisan gani sa dili pa kamo mangayo kaniya. Ingna niini pag-ampo. Amahan namo nga anaa sa langit, simbahon unta ang ngalan mo, maghari ka unta kanamo, ug tumanon ang imong pagbuot dinhi sa yuta, ingon nga gituman kini didto sa langit.
Ihatag kanamo ang kalanon nga among gikinahanglan karong adlaw ug pasaylua kami sa among mga sala ingon nga gipasaylo namo ang nakasala kanamo. Ayaw kami itugyan sa malisod nga pagsulay. Luwas sa hinuon kami sa dautan. Kay kun pasayloon ninyo ang nakasala kaninyo, pasayloon usab kamo sa inyong amahan nga atua sa langit. Apan kun dili ninyo sila pasayloon, dili usab kamo pasayloon sa inyong amahan nga atua sa langit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Sa atong unang pagbasa, hisgutan ni Propeta Isaías nga niingon ang Ginoo nga wa gyud siya'y pulong nga mogawas sa iyang baba nga dili matuman. Ang iyang pulong ug moanhi na ganis kalibutan, matuman gyud ang tanan. Kining atong pagampo nga amahan namo, pulong ni Kristo, pulong ni sa Ginoo. Mutuo mo dili. Ya. Matuman gid ni siya. Kining pulonga, matuman gid ba? Ang iyang tumong nganong gisulti siya sa Ginoo, matuman gid. Ya. Natuman na ni sa inyong kinabuhi. Sige magitag sulti ani, natuman na. Natuman oy. Natuman yun. Pananglitan, kaning giingon ni Kristo diri, di ba? Musulti man ta, pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga kami nagpasaylo sa mga nakasala kanamo. Ana man ano? Nagibutan ni Kristo kung dili ninyo pasayloon ang sala sa inyong isig katao, dili sad mo pasayloon sa inyong amahan didto sa langit. So ang katumanan sa pulong sa Ginoo, it's either tagaan taog grasya or tagaan taog disgrasya. Pero matuman gid siya. Mao man ang iyang tumong diri. Ang pulong sa Ginoo matud pa ni kisatong propeta nga nikugos ni Hesus dito sa templo. Katong tiguang ba nga propeta ba? Simeon. Niingon si Simeon, kining bataa mahimo ning timailhan sa tanang katawhan nga supakon sa daghang katawhan ug madayag ang ilang tinaguang mga huna-huna. Mao na. Tanawa madayag yun. Tanawa imong naong. Ug di ka mo pasaylo sa nakasaa nimo. Unsa man kag naong, malipayon o kusmod? Kusmod, di madayag. Madayag ang imong gitaguan. Bisag magsimba-simba pa ka dinhi, kusmod gyud kag naong. Nga naman, kay wa man nimo himuang buhi, wa man nimo sunda ang pulong sa Ginoo. Di ang naa nimo ron disgrasya, dili grasya. Kaya grasya pa to magngisi unta ng imong naong. At tanawa ng mga mag-asawa or bisag man nag-amiga or managsuon nga nagkaaway, wa na sila tingganay for how many days or how many weeks siguro. Tanawag makahukom sila nga magpasaylo ay. Nya magatubangay sila, nya I'm sorry, ikaw manggod, ikaw man sagod. Ani human maghinilakay day na sila. Inighuman nila ana unsa man sila mga naong, kusmod o malipayon? Mao nay grasya. Na siya. Unya inigingon nimo moabot kanamo ang imong gingharian. Di ka na lang usa, moabot kanamo ang imong gingharian. Nya niabot na ron, naghari na ang Ginoo diha ninyo. Naghari na. Unya, ang iyang paghari depende na nimo. Ug musunod kaniya isip membro sa iyang gingharian, grasya. Pero musupak kaniya isip imong hari, disgrasya. Karon sa inyong pamilya, kisa may hari dito, ang Ginoo o ikaw? Di ka mga saba dito, inyong balay. Nganong nangasaba man ka nga ang Ginoo kay hari, nagsogo ang Ginoo nimo nga kasabi ng imong mga anak. Sige.
Ya, imo sa mga anak, naghari sad ka ang Ginoo diha nila. Dili ka ang computer game oy naghari, ang Facebook, ang internet. Nya kining pari rong nagwali, naghari kang Ginoo ani. Kisa may naghari din sa atong parokya ron, kining nagwali o ang Ginoo? Pangutan ang sakristan. Pangutan aning nagtrabaho dinhi o kaning mga nagliktor, kisa may hari be, ang Ginoo o ang parish priest? Ngay mga liktor, kisa man. Doko-doko na siya, murag na siya hari. Oh na, madisgrasya na ta. Ayaw, sa may naong pari og magsigi nilang kasuko, tungod anang choir, tungod anang sakristan, tungod anang liktor, kusmod kay naong eh. Oh, mo pa'y pagsugod sa misa, na, gaabot ng kilay. Oh, na. So kita di ay mo'y magbuot kung ang pulong sa Ginoo nindot bag epekto nato or bati. Pero ang gisiguro sa Ginoo, basta mo gawas na ng akong pulong, di gina mo balik nako nga dili mo tuman sa iyang tumong. Sama sa yuta. Ang yuta ba inigabot sa uwan, kay ang yuta mudawat man sa uwan. Ang tanan nga naa sa yuta, unsa may mahitabo? Kadtong muturok yun. Kay mudawat man. Di ba? Unya kadtong dili sad mudawat, ang yuta nga kanang gibantok ba kanang kanang ba gisimento ba? Siging uwan. Di man siya mudawat. Mudalos raman naay moturok diha. Wa. O na siya. Nya karon kay daghan naman kay tag mga yuta nga gipang simento. Nanay nanurok. Wa. Baha hinoon, hapit na mga matay ang mga tao tungod sa baha, kay ang mga bungtod gipang simento na, ang mga patag gipang simento na, unya gagmay kay drainage, inig baha gyud maayo, dili naman mosuyo pang yuta, kay ato naman gitabunan, gisiminto naman, overflowing ang tubig, gitawag na tug flood, peligro na kaayo. Ang ato sang mga kasing-kasing nga gipang siminto na aning atong garbo, gipang siminto na ani atong kahakog, gipang siminto na ni ining atong pagkaambisyoso o pagkaambisyosa, unsa may mohitabo? Di nakasud ang pulong sa Ginoo. Ang mahitabo ni overflow ang disgrasya nga nahimong COVID-19. Overflowing na, tibuok ng kalibutan, nahimo ng pandemic. Kay kung ang atong kasing-kasing do na pata ni Ginoo, wa pa ni simintuha, awa na gisuyop na ni gracias Ginoo o gipatay na ni sa gahom sa Ginoo ang COVID. Kapataka na walang tingi kag sulti pa der. Bahala na mo diha. Ngano man diha? Wa day gisulti sa Ginoo diha. Wa day gisulti sa Ginoo nga ang kalan-o namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw. Di ba naaman? Unya, unsa man ang kalan-o namo sa matag adlaw, apil man diha ang healing. Ang gikinahanglan man nato matag adlaw. Nya, tuig na gud ni kapin. Hangtod na lang noon ang mga obispo natapta na lang hinoon. Lisod biya kay pagpilig obispo, arang-arang pag kaming mga pari mo yung mga matay. Kay daghan maming pari, obispo duha ka usa ra magigabuok, duha ra na ato obispo nga pangsyonal. Unya, sunan gaana. Dugay pa kay nang discuss nga tus Roma kinsay himuong obispo. Labaw nag Santo Papa. Nya nganong wa man nimo epekto kay daghan na nato gipang siminto na. Di masad tanan gisiminto. Pero kanang gisiminto nga wa na musod ang gracias Ginoo, ang pulong sa Ginoo, mudalipsang na lang, mao nay nakapa-overflow. Kasagaran bitaw karon kinsa may gibahaan. Ang kanang wa kasimintos ilang balay. Kinsa may nagpabaha nila, ana nagsimintos ilang balay. So kanang inyong garbo, mubaha na pa doon sa pare. No, kana ding dili gyud mo muhog sa kolekta. Tuong nga pare kana. Tanaw nang pare nga wa gyud kolekta imong pare. Simba-simba ni mga tawhana may kolekta, kusmod sang naong pare. Mubaha man na.
Akan ada ang inyong garbo des pamilya, ikaw asawa ka, magkusmod imong naong inigmata nimo, nigbangon sa imong bana, nigtanaw sa imong naong gakusmod, di na mo baha ang imong kusmod ganto niya. Ha? Oy, mura nagmalunupan imong bana, di na hapit ka ginhawa, moingon labi na magpunay na kagyaw-yaw, moingon na imong bana, mura kog imong gituok, sinasakal mo ako, mura kog gilumsa nimo ana, di ba? Mao na mobiya imong bana, adto siya dito sa lugar nga makaginhawa siya. Inyong mga anak, mangitag paagi nga makaginhawa, kay sige na lang mong yaw-yaw ng inyong garbo ba ning baha na, kay wa naman mo sod ang compassion, mercy, ang kanini ang sa paningnia gentleness, humility, simplicity, wa naman mo ning kuan naman ning baha raman ang mao na ni flow na kani mao ni akong paagis pag-analyze ani nakaron unsa may itong buhaton aron nga mobalik pagbaha o pagpatubo ang grasya gakinahanglan taog pagpaubos mo na unsa to atong tubag sa Salmo ha ang Dios magluwas sa mga matarong gikan sa tanan nilang mga kagul-anan. Nya kinsa ning matarong kanang mga tawo nga nagsigig ingon matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Way laing tarong nga tawo nga ingno nato nga tinuod yung tarong kana ra gyung moingon sa Ginoo matuman ang imong pagbuot. Magsugod na gitag buot-buot ang ato sang tinarong, ang atong pagkatarong, buot-buot rasad. Kita-kita ra say gasulti nga tarong kong pagkatao. Mobita na kanang naay mangumpisal na ako, mingon din, ako pader, maay magyud kong tao, wa man gyud ko'y gipasakitan. Ana, magtanaw ko sa pagsulti pa lang niya daan nga maayo siyang tao, di gid siya maayong tao. Kaya ang maayong tao moangkon gid na bati gyud ko. Kung wapay Ginoo, bati ra gyud ko. Di ba? Kining atong parokya, nindot ni. Akin atong simbahan ba nindot? Nindot siya tan-awon sa atong mata, pero wapay Ginoo nga nagtandog sa mga kasing-kasing sa atong mga parishioners, online o territorial parishioners. Wa gining niya. Muna, og maingon mo na ko, Father, ninduta na, ikaragyo nakapanindot ani Father. Muana gyud ko, simbak ko in town. Pilar gud tay akong capacity o gipasagdan pa ko dire og wa pa ni tabang nga atong mga parishioners throughout the world. Wa gini niya. Kanang inyong gilingkuran dihang nindot na kay nga mga lingkuranan. Kita mo sa to lingkuranan dot kay kanang ato dihang mga stained glass kaning tanan kani adining nindot ron og wa pay atong mga wa pa ta mag tinabangay wa pa ta magpatandog sa Ginoo. Wa ni og bato patag kasing-kasing pero kay naa may nitampo ginagmay og dinagko ni nindot ang atong simbahanan og ang ato sang simbahan. Ngabi taroy ni text nako nga natouch pog ko niya ingon siya, Father, na ako'y 7 ka anak. Ako silang gidasig nga moapil pagpalit og slot. Kada adlaw may mag snacks, labi na ginang painit ikabuntag. Sud sa 40 ka adlaw di nami mamainit. Kanto mga matay na gitos panuhot gyud. Di na sila mamainit kay ila kunong hatag dire. Pagka makatandog, no? Nindot kayo. Nya, kamo ana. Buhat mo ana. Di bawa gini sanong. Sige na, manindog na ta. Mga igsuon, sa tumang pagsalig, ato karong ihalad ngadto sa Dios ang ato mga pag-ampo uban sa mapaubsanon nga mga kasing-kasing muingon kita, Ginoo, patalinghogi kami. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa mga namunuan sa atong simbahan, nga ila nang madawat ang grasya sa Dios aron mamahimo silang sumbanan sa pagbag-o sa kaugalingon,
paingon ngadto sa kaluwasan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi kami. Alang sa tanang katawhan, nga ato nang biyaan ang sala, ug sa kinasing-kasing, bag-ohon nato ang atong kinabuhi, aron madawat na nato ang kapasayloan gikan sa atong mahigugmaong Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi kami. Alang sa mga masakiton nga natapta ni ining COVID-19, nga makabato na ug hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay ug grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamungot Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang, ug sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi kami. Alang sa mga igsuon natong mihalina, nga ila nang madawat ang kapuno sa kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi kami. O Dios, among dalangpanan ug among amahan, dawata kining among mga pagampo nga gituboy dihas gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Unsay igasa ko kanimo tungod sa imong kayo. Iluwas mo ako gikan sa salat ug kanunay imong gipakita sa kayo ngaway sukod. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa atong kapuslanan sa tibok niyang santos nga simbahan. O Dios, makagagahom nga magbubuhat, dawata kining gihalad namo gikan sa imong kamanggihatagon, ug himua nga magpulos kini alang sa kinabuhing dayon. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay, makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit.
Kay ikaw ang nagbuot sa labing maayong panahon sa kaluwasan, alang kanamong imong mga anak, aron pagpabalik sa kaputli sa among mga kasing-kasing. Ikaw naglig-on kanamo, aron human malimpyo ang among kalag sa mga daotang tinguha, diha sa among paggamit sa mga butang nga lumalabay, labi pa unta kaming mahiusa sa mga butang nga tunhay. Ug busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhonong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit o yuta sa imong himaya, husana sa kahitasan. Dahil ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. May pasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw na Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pans kinabuhi og kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang og moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas og dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga naka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan,
Muabot ka na mo ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunualuwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang ginharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. manaw sa kanimo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ang mamahayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo, ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Kini maong akong lawas, kakong gihatag sa inyong kaluwasan. Dawata kini sa akong handumanan. Kini ang akong dugo, giula sa inyong kapasayloan. Dawata kini sa akong handumanan. Nining langit nung kalanon, gidawat sa kabus. Ang saad nga way kapakyasan, sa namatay sa krus. Magampo kita. O
Ginoo, pinaagi nining santos nga misa, himua nga magpugong kami sa mga tinguha nga yutan-on, aron makakaton kami paghigugma sa mga butang nga langitnon. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasyo Imperata. Maluluyon og mapuangorong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Naghangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudongon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon, bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami sa nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug gihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon o bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton. Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer, Iampo mo kami. Manindog. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa Diyos non nga gahom. Ang gahom sa Ginoo naa sa iyang pulong. Kung dawaton nato ang iyang pulong, nindot, grasya nga atong madawat. Kung isalikway, disgrasya. So atong update sa atong nahalin nga Hope and Opportunity slots as of February 22 kagahapon, ang total na nga nahalin niabot nag 221 slots. Pakpak. Paspas rong halin nato anida. So paspas mong pamalit diha. Nay mo ingon ako, Pader, unsaon na mo pagpalit? Sayon ra kaayo, tan-aw lang mo sa atong online nga misa, nya naa diha sa atong inig offertory nga part, naa diha ang mga pamaagi unsaon pagpalit, unsaon pagpadala sa inyong donations or inyong ipalit sa atong mga slots. So salamat kay nila. Pahinomdom nga doon natay Lenten Recollection dinhi sa parokya karong Huwebes, February 25, 2021 at 7 p.m. Unya
Ang compulsory attendance ani mao ang mga members, officers sa parish mandated organizations. The rest di lang compulsory, pero ato man sa ning i-upload sa kaning ato gyapong online, makatan-aw ra gyapon mo, makarecollection mo ni akong gituyo og sayo aron inig-upload nato, daghan pa ang maka-recollection kay pwede man nila gamiton diha sa ilang kompanya, sa ilang grupo or sa ilang mga pamilya. Mag-recollection mo. Wala pa ko'y topic, sa mugawas lang yas ba nato ani. Basta recollection bahala na ta ani sa tadados Ginoo. So salamat kayo. Nagsugod na di ay ang CEH, Cebu Ecothermal Horizon. Nagsugod nagtrabaho sa atong bag-ong CR diri nga side. So dili na kayo komportable ang ato dihang lugar kay naa nay mga structures na ilang ipanghimo og mga materials. So please bear with us. Nagsugod na niya, tuloy-tuloy na hantod sa atong pag-usab diha gid sa atong grounds og parkings. So salamat tas Ginoo niini. Iyampo nato nga ang progress sa maong trabaho nindot unta no. Nya proteksyonan pod ang atong mga workers sa tanang mga aksidente. Ang Ginoo manaa kaninyo, Maanaw sa kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayunon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. If any man will come after me, if any man will come after me, let him deny himself and take up his cross and follow me. Let him deny himself and take up his cross and follow